Good morning mga palangga. So akong ipadayon to akong story no. Ika part 8 na no, ikawalo ka kuan episode no. Muna to ako gipahimangno no sa akong anak no nga dili ta ngay masina sa uban kung unsa ato nakita sa uban dili na to ika kuan nga muratag ka ng nasina or nahisa o unsa ba ng term anak nga mga story no. Kay sa ako ra ako ginabasihan no, ako ra ginabasihan sukad sa una nga bata pa ko nagmata ko ako gipa muna ako ginapamata sila nagmata ko nga naa ako sa kalisod sa unang mga gagmay pa mi batanon pa akong ginikanan o no akong mama o papa nagmata ko nga mo adto mi anang bukid kay akong papa to adito naguma si mana mo pauli niya akong mama siyempre batanon pa mo magbuntis no sa papa mo naan maatlan sa amo ang bukid kay nag-uma dito sa dito na mag-uma akong amahan sa yuta sa akong igso sa iyang igsoon no sa iyang mangho dito na siya din pagkagikan og Lunes ana si papa mo adto na dito sa iyang uma kay layo-layo man jud no masahe pa siya nya na pa sa lakton nga mga 11 ka kilometrahe igo siya makaabot ana nga uma niya kay wala may salakyan sa una jud nga daghan mga langga no di ta karon nga ang bukid ang pinakabukid na ay nanatay masakyan no sa una dili maglakaw gug ka ana usa ka adlaw ng lakaw usa maabot ana nga mani papa so pag abot ana sa Bernes kay wala na may klase ako mga igsuon ana ako mo nang ako lagi kay manan mga langga no sa tinuod lang muapas mi ni mama magpugos in taon ni ato akong manghod nga gamay pod karon ana ron sa kuan sa laing nasod ano sa Amerika no na maayo na to siya pangabuhi unya kay madlok man ko nga si mama mabugat so si mama magdala atong bag nga gisudlan sa nina nga pilar ka buok nya mas siyempre purya ano lang no ning mas bugat man tong bata ako magkugo sa bata maguna ko magsunod si mama nako kay moapas mi dito sa akong papa kay pagkaugma ana no pagka Domingo ana mauli mi manulhog mi kay manimba mi ana sa pagka kadlawon mga langga no Katolik pa to among gisimbahan sa una unya wala may salakyan og mga 4 o'clock sa una kay lagi ning salakyan sa una nihit kaayo gikan mi og alas 4 sa balayng lakat ikara makahingabot ni sa misa nga sa first mass maglakaw mi ana sa akong mama o akong papa para gud mi makaabot ana nga simbahan so kanang ako nagmatagog ko sa pinakapigado namo nga pangabuhi sa una ug ako ang intawon na ang siging kaalalay sa akong mama inana mga langga no ang among kinabuhi sa sugod pa lang mao nga ako naanad ko sa among pangabuhi nga pigado o wala na ko niingon wala ko gaingon nga nasina ko sa ako sa uban nga nakita nako nga maayo ila pangabuhi no naan kay ako na lang gihuna-huna no siyempre ako na lang gihuna-huna nga dili gina para nako no sayo na tubuan og pamuot nga murag na matured ko og sayo tungod sa among pangabuhi sa una nga ako gud ang siging na katubang sa akong inahan sa kalisod no mauna siya mga palangga no mo po nang ako pong ginamaymay sa akong mga anak nga maghulat ta sa panahon nga ihatag sa Ginoo nga tagaan pud tag grasya nga makalipay nato madi ta maglisod ana ra pero mintras nga ingon ana pa atong pangabuhi siyempre ato nang antuson kay maura man gyud na ug dili nato mahayan nga gipanganak ta sa pobre kay mao man ay gihatag nga kinabuhi sa Ginoo para nato no ana siya mga langga.